Kalbaryo sa gugma o kalbaryo sa trabaho? Kalbaryo lang sa trabaho, sir. Kaya nga no, Na may sweldong madawat. ang gugma. Wa, kasakit ra gyud, sir. Kalbaryos gugma, sir. Kaya nga no. Sakit man. Kasing-kasing. Kalbaryo sa trabaho lang sir eh. Ano man? Bahala nindot na ng kalbaryo ta sa trabaho kay makakwarta man ta sa gugma. Mugot man ta. Kalbaryo sa trabaho. Nga naman. Eh, wa may kwarta ipamayad og bugas. Sige lang tagugma, wa may nahimo. Gotom. Kalbaryo sa gugma. Wow, ano man sa man? Wala lang. Ganahan ka makanto sa... Kalbaryo sa gugma. Ano mo? Sa minangan ng gugma? Kuha na, kalbaryo kayo. Kalbaryo sa gugma. Wow, kadagan nga naman. Ganahan ka makantos. Alang, masisod man ang gugma kaysa trabaho. Ang trabaho is imaraman ng madala, pero ang gugma is dili man. Kalbaryo sa for now kalbaryo sa trabaho kay kanang nag-field bitaw ko tapos ibit kayo ba yan daghan kay kog ikaw man diri adto pa kog Cebu City Hall kay magbayad wala lang sa Kalbaryo gid sa gugma. Sus grabe kaning kalbaryo sa gugma daghang kay nangabuangan. Ikaw, wala na. wala ko. Okay, agian naman na akong kalbaryo sa gugma. Di lalim. Di lalim. Unsa man nimo sa una pag sa gubang? Sus, hasol daghan kayo mga kawan, grabe kayo kalbaryo ha. Saman!